Okay, praise the Lord. Live na sa ta partner, salamat sa Dios sa panahon ngayong gihatag ka na ito. Ato sa matiyo ng atong mga ka-partner sa atong mga buluhaton, no? Tanan atong mga minahal, ng ating paminawan, ng atong mga kaigsunan, ng atong mga kaigalaan, ng atong mga minahal sa kinabuhi ng tanan, bisan asa silang dapitan niining kalibutan na ato usa silang bation. Hallelujah. Mayong kaudtuhon din sa atong limutangan, kabuntag, alas 11:05. Salamat sa Ginoo. Dalay gun ang Dios sa walay katapusan nga naghatag ka na ito nining lain na san nga adlaw sa ato ang pagkinabuhi. Og sa di pa kumuagto sa akong party, ako usang ihatag sa atong ingnota partner ang panahon aron sa pag duyog ka na ito banining atong mga buluhaton nga giandam ka na ito sa atong buhi nga Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Og imong panahon partner aron pagbati sa tanan nga naa sa dapat nga diin gihatagan sa Ginoo sa lain na pong adlaw sa kinabuhi o maayong mga panglawas. Hallelujah. Praise God. Sige. Praise God. Praise the Lord. Kumusta o maayong udto sa tanan? Adlaw nga Wibis, pitsa 17 sa atong bulan sa Agosto. O ganyan usap kita nining at 5 pitsibo ang kamaturan sa Biblia. Kaya din nining maung kamaturan atong makaplagan ng atong kaluwasan. Kaluwasan niya dili na ito mabayran o salapi. Kaluwasan ang magadala ka na ito na ito sa gingarihan sa langit. Amen. Mga kaigsunan, mga kagalahan, sa ngalan sa atong buhay, gamhanan niya Diyos na maong atong Ginoong Hesu Kristo, kini ang inyong ubos na alaga, Roger Canapi, uban sa akong katikas, BT Canapi, makikauban o sa paninyo, sulog sa usap. Hallelujah! Praise the Lord! Okay, so... Ako sa dili pa kitang padayon sa unahan mga kagsuunan, mag-ampo na sa kita. Amen. Aman, ikaw namang Diyos, buhi gamhanan sa tanan, na nagbuhat sa iyo taong salam. Amen. Walang ilayang Diyos, gawas kami ng ama. Amen. Aman, salamat sa inyong pag-uban ka namang Diyos. Amin kami ng andam pa, paingon nga ito sa among kulhat. Dihugi ka ng tanan, labi na sa akong kapikas, magadala sa inyong mga pulong, huwag ang tanang bungog, ang tanang ayat, tanang pagdaig, pagpasalamat, kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos na Anak, Diyos is very good, Santo. Amen, ug amen, ug amen. Sige, panayon sa dia. Ato sang batiw ng atong mga kaigsuunan, abisan asa silang dapita sa tibuok kalibutan. Amen, shout out sa atang ato sa atong mga kaigsuunan, mga kagalahan, mga buutan na itong magsusunod nining atong live Facebook, ang kamaturan sa Biblia. Dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw, sa inyong pagsunod. Huwag ang atong Ginoong Hesu Kristo magapanalangin Diyo ka ninyo. Mm-hmm. Shout out ko nga ito sa ako ang mga kaigsuunan. Nga ito sa akong anak ko ang ngayon. Nga ito sa kang santang nabiyahe sila, si Rowena. Si Rowena o ang iyang pamilya, si Rowena o ang iyang pamilya, si iyang mga anak, si John o si Angelic o si iyang bana na si Win. Salamat sa Ginoo nga ito as sila dapit sa Yellowstone. Sa kung ano sila karon sa Yellowstone dito sa Wyoming. Salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo nga ang atong Ginoo si Kristo mag-uban kanila. O siya at outsaptang nga ito sa akong lain nga anak dito sa Houston, Texas. Nila ni Jade, ni Michael, o ni Micah, o ni Kuy-Kuy. Panalangin ang tamos Ginoo di ang mga langga. Ubanan sa inyong mga ka-ubanan diya. Ito sa akong apo nga nag-eskwila na karon, ang atong Ginoo si Kristo mag-uban o kapadayon kaninyo. Daghang kaayong salamat sa atong Ginoong Hesu Kristo na nagahatag kaninyo mga maayong lawas. Ug shout out sab-sab ko nga sa akong mga kaparintihan, labi na gyud ni Dave sa ni Dave Garces, Roy Garces dong maayong buntag o may utod dire o siguro gabi ida sa inyo, no? Daghang kaayong salamat sa inyong pagsunod, dili kyo kamusipyat sa pagsunod nining atong kamatuoran sa Biblia. Kay dini maong kamatuoran atong makaplagan yun ang atong kaluwasan. Salamat, bisan po nga ito sa akong mga
akong nga pagbangkon dito sa nila ni Windy ug ni Alex araw-araw dito sa iagapon sa California sa San Francisco. Mayong udto ninyo diya dahil Windy ug Alex, daghang salamat sa inyong pagpaminaw o ang atong Ginoo sa Kristo mga panalangin usap kaninyo. Ug siya ta usap tang ato sa akong usa ka pagbangkon dito sa Bakersfield, sila si Kaluya, mga Kaluya family, din Kaluya, ug sa akong pagmanggong na si Lisel, sa iyong anak, at sa Bakersfield, maayong udto ninyo diya. Mga palangga, nalanginan tamo sa Ginoo, ang atong Ginoo sa Kristo mga panalangin diya, Diyo diya kaninyo. Ug mag-shout out sa ko nga ito sa akong pagmanggong dito sa Germany, si Delia Canapi. Maayong gabi idea ni Muday, ug ang atong Ginoo si Kristo mga panalangin kanimo, uban sa imong tibuok panimalay, ug ang Ginoong Diyos na atong gilagaran mga panalangin kanimo. Ako nang ibalik sa akong partner. Partner, imo na sang higayon. Haleluya. Praise God, salamat sa Dios sa panahon ngayang gihatag diri kanato, dalay gun ang Dios walay katapusan nga nagahatag kanato nining panahon na aron kita mag-usa na usab nining pinasahi nga pagkaon kini nga dili madunoton. Amen. Ya atong tiwason katong yang pangrit, dili lamang kay sila nga gipanganlan kitang tanan, no, sa tanan ng maminal sa kinabuhi. Bisan wala namo sila masangpit sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan, among mga kaanakan nga tanan, nga walay bisan usa kaninyo, nga wala mo namo yan duma, adlaw, gabi, ang atong mga kaigsuunan, ang atong mga minahal, nga mga kaparintihan, uban sa tayong mga kaigsuunan, nga wala nato masambit. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan, uban sa itong mga tigpaminawan. Huwag diha sa nagpaluyo nining nasa screen, amuging gituuhan nga kamong tanan, panalanginan sa Diyos. Kay walay usa ka natong wala niya higugmaa. Kining oras atong panagsaw, dili kini aksidente, kuno doon na gayod kiniing nun ta katuyuan ng Diyos atong tagsatag sa kinabuhi. Amen? Amen. Amen. Dalaygon ang Diyos nga maghatod ka nato nining orasa sa kalampusan sa atong pagabuhaton. No? Ug dalaygon ang Diyos nga nag-andam ka nato uban sa atong mga pangandoy at tinguha sa atong kasing-kasing. Iligay ta niya pakyason kay nagasalig kita kaniya. Amen? Amen. Sa alang sa tanan nga naa sa inyong mga nagkalain-lain nga ingnon ta kahimtang atong tuhuan nga ang Diyos niya sa atong kaliwala o way distansya nining atong paghahisgutan. Uban kaninyo nga naa sa kasibot sa pagpamati nining atong Facebook Live. Ayaw maglunga, ayaw mag hawa anton nga di tamahuman kay may dakusan mo nga. Ingnon ta, binipisyo ni ini. Dili kini binipisyo sa usa lamang katao nga nagtuo kang Hesus. Nga sa diyang wadto na siya sa paraiso, ha, hinungduman siya sa Ginoo tungo sa kakawatan nga nabitay sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Kundi alang kini kanato, bisag unsang oras sa kita nga makaduol gayud kita kanya, dili gayud ta niya balibaran. Amen. Usa andam na ba usa bang atong mga basahon? Andam na ba usa bang atong mga Biblia? Andam na ba usa bang atong mga ni bulpin atong papel? Kaysay sa atong pag-inon ta pagbasa nining mga bersikulo nga atong pag-atagan o pagtagad nining orasa, kasi mauwahi kita sa pag-abli sa atong mga Biblia. Apan walay kaso na, kay kung inyo lang ang sundon, ug inyo lang ginantimanan, di gayon mo mawala. Tungod kay ang Biblia na ara kanunay, perdi na natong ablihan sa bisan unsang orasa. Apan sa di pa kita mo adto sa unahan, mag-ampo na kitang tanan. Haleluya. Dadun tani sa pag-ampo ang mga pulong atong pag-asawaan. Haleluya sa ngalan sa atong Ginoo Hesus Kristo. Amahan. Salamat nga ikaw ng among langit nun nga Amahan, ang Diyos nga nagbuhat sa langit o sa yuta sa ngalan sa imong bugtong anak among Ginoong Hesus. Nagpasalamat kami sa panahon nga ikaw naghatag ka namo sa maayong panglawas o pasalamatan ka namo sa imong pagdihog sa matag-usa ka namo ang bala among espiritu nga magpamuhat o magpataliwala ka namo sa kaalam kay balog panabot nga langit nun. Manaa ka namong tanan uban o Diyos sa imong matag-satag sa kanay mo tanga. Nag-ampo kami ngay mo kining siliwan sa imong amili nga dugo nga walay makasamok kanamo
ni walay makadistract ka namo sa among pagkat-on ining imong mabulawanon nga mga pulong. Aron ni ini o Dios amo kining magamit sa among pangadlaw adlaw Ginoo nga pagkinabuhi. Yes. Og magamit usab alang sa imong kaymayaan ug kadungganan sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoo Hesus. Yes, salamatan ka namo Dios ganining imong mga saad ining imong mapulong among pag-ambitan. Itisok mo kini sa among mga kasing-kasings o diya sa among mga alimpatakan o Diyos. Paimutang mo kini aron di kami mahikalimot nga diin ining matagkaroon o gunya o Diyos nga diin anaa kami Gino sa paghandom diya kanimo o Diyos di yun mi Gino masukwahi kundili diya sa imong dalan nga matarong Gino mo kami pagadadon maglakaw kaming malinaon uban kanimo uban Gino sa imong mga katawhan nga naa karon sa ilang mga nagkalain-lain nga mga panginahanglan urgent man ka na o dili Gino diya sa nanghingapin imong bandi sa langit. Ikaw ang Diyos nga magasangkap ka namong tanan. Amen. Salamat o Diyos sa kaalam kung doon na may nakulangan o Diyos. Ikaw ang Diyos sa kaalam nga magbubo sa matag-usa ka namo. Aron ining imong mga pulong, among pag-ambitan o sa bisan unsa pang panginahanglan nila. May tungod sa ilang mga desisyon, sa ilang nagkalain-lain nga mga plano. Ikaw ang Diyos nga ilang tugyanan. Aron ini, ikaw ginuang magpalambo nining tanan. Amen. Salamatan sa kanam mo, O Diyos, niyan ito nagkinanglan sa mga material, mga butang, emosyonal man ka na, Ginoo, ikaw, sad ang magpahimutang niya ng tanan sa ilang kinabuhi. Inasayod kami, O Diyos, niyan ito musalig ka ni mo, dili, gayon mapakyas. Amen. Ang musalig ka ni mo, O Diyos, dili, gayon makulangan. Usamo ka ng gituan. Ang imong mga sadog, dili, gayon ka na, Ginoo, ni mo bakwion, Ginoo, yes. O di na mo balik ni mo, Ginoo, nga kawang, kundi imo ka nang ipatuman sa tanang mga katawan ni mo sa buong kalibutan. Maunsa man ang ilang kulor sa ilang mapamanit, imo gay kining ihatag ngadto kanila. Amen. Sa diyang ila sa Ginoong buhaton ang imong gusto sa ilang kinabuhi, Amahan. Salamat o Dios nga ang imong grasya gugma ug kaluing naghatag kanamo nining panahona aron kami magkaton may tungod Ginoo sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Iniini o Dios sa tanan dapit Ginoo sa among kinabuhi sa tanang aspito sa among kinabuhi. Ikaw may mapadayag o dili kami. Amen. Tagoy kami, karon Ginoo ilalong sa imong gamhana mga pakup, isan asa kaming dapita Ginoo. Yes, laygon ka Ginoo nga manalipod sa matag-usa, sa panimalay, sa imong mga katawan, sa imong mga kanakan, mga kaigsunan, mga kaparintihan, yes, o ang tanan nga naa ka namong among mga kahigalaan. Isan asa kamong dapita sa ngalan ni Jesucristo, makabaton Ginoo sa dugang kaligon, yes, sa espirituhanon nga kalutahan sa ngalan ni Jesus. Amahan, inyamong gipangayo, gipasalamatan, mungudog alang sa kaymayaan sa Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen, ug amen, ug amen. Nga di pa kumalimot, ayaw mo lunga sa pagpamati nining atong Facebook Live, ug ito, ato usab kining ishare, nga to sa uban. Ay mo kauaw pag-share diya sa inyong mga Facebook page, no? Kung mas maayo pang mag-share mo sa pulong sa Ginoo kaysa mag-share mo niya ng mga walay hinungdan ng mga butang. Hinoon, doon naman tayo freedom of speech, no? Pandili po na ito palabian. Tungon kay ang Diyos nga nasayod sa atong mga binuhatan, siya mo ay magahusga sa matag-usa ka na ito. Amen? Amen. Kung saan ini ang among mga pangindahay, kaninyong tanan nga naa ka mo sa maayong kahimtang o naa ka mo sa maayong ingnon tapang lawas o glabaw sa tanan nga himsog ang inyong mga espiritu. O panalanginan usab sa Dios ang inyong mga paningkamot bisan asa kamong dapita ay mao kanay gusto sa Ginoo nga makabaton kita sa mga panalangin nga iyang walay puas nga panalangin nga iyang gisaad niadtong iyang mga anak nga nagdawat ug miila kaniya nga atong Ginoo ug manluluwas. Amen. May isa mo kalimot sa pagpadayon usab sa pagpamati ning atong tulumanon ang kamaturan sa Biblia sa matag adlaw nga Domingo sa atong inunta radio sa atong live broadcast sa radio DYRB sa 540 kHz, no, pangita lang ninyo sa inyong mga Facebook, no. O makita na ninyo diha 540 kHz sa DYRB Radio Filipino Cebu. Amen. Live po na sa atong Facebook o kung doon na mo'y panahon niya sa atong YouTube ay magkalimot pag-share sa atong YouTube, no? Mausap gyapon ng ato ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Maimon, aninyong paminawon
Hallelujah. Kay diya sa inyong pagpamati, ang Dios mo ay magapamuhat sa inyong taliwala. Amen. Salamat sa Ginoo. Ug alang sa tanan, sa tupat kasuok sa tibuok kalibutan. Hallelujah. Mayong kaudtohon, mayong kapunon, mayong kagabion ug maayong kabuntagon. Amen. Hallelujah. Bisan asa kamong dapita sa tibuok Isya, mayong kabuntagon karon sa tibuok Amerika, mayong kaudtohon, kapunon na karon, no? Sa laing dapit sa Amerika, diri sa ato, igo pa ma, maupay pag alas 11:20. So sa dapit sa mga, sa Europa, kagabihon na karon og sa Middle East, hallelujah. Sa ato mga pag-ampo na agayod kaninyong tanan, labi ng ato mga OFWs na ningkamot, na ninguha. Nabisan unsa kalisod ang panginabuhi na agayod sila sa ilang tinguha nga makatabang usab sa ilang mga na, mga minahal sa kinabuhi. Priority gini natong mga mahal sa kinabuhi. Amen. So mao kining naitabo sa atong Ginoong Hesus. Priority sa taniya tungod kay mahal kaayo taniya. Amen. Hallelujah. Sa diri mapadayo na kita sa ato ang ingnon ta. Tima, nining adlawa, samtang kita nagapadayon sa atong gitunan sa miaging adlaw nga Lunes, no, ni anak kita sa mga liabi sa espirituhan no natong panalangin. Amen. So, number one, atong gihatag, mao kini ang pagtawag sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, no? O karon na kita sa ikaduha, hallelujah, nagikinanglan natong iampo ang atong espirituhan no nga panalangin, no? Sa mga nag-ampo kita, nga tagaan kita pambayad sa atong mga tuition, pambayad sa atong mga bills, no? Atong tinguhog pangandoy sa atong kasing-kasing, atong giampo ang nagkalain-lain ang atong maayong panglawas. Sa nagkalain-lain atong mga pag-ampo at tagang kita sa nagkalain-lain ng mga butang, atong gikinahanglan sa matag-adlaw, no? Ato sab kining iampo. Hallelujah. Ma atong ma ingnon ta atong mabasa sa libro sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 14 atong yatag sa atong partner ang panahon sa pagbasa kay aron dili pug siya ningawon kay ako rin nagsigig tagawtaw og siya namati ra. Okay, so ato siya tagaan og ingnon ta katungod nining atong buluhaton kay usara ta diya sa lawas ni Kristo. Kitang tanan nga mga sanga gikinahanglan mulihok. Amen? Amen. Praise God. So ari kita mo basa, partner, palihog kog basa sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 14. Atong tanan unsa giingon diha? Ato kining paminawon unsa giingon sa Biblia? Basa. Partner, palihog. Praise God. Kakita ka? Oo, gamay. Okay, praise sige. God. Thank you, Lord. Ay lang sa inagamay, inadako. Amen. Okay, sige. Kung makasali kita nga makaduol sa Diyos kay nagkatuo kita nga paminawon niya ang bisan unsa nga atong iampo, sumala sa iyang kabubuton. Amen. No? Sa ato pa, sumala sa iyang kabubuton. Apan kay kay klaro man kayo ang Biblia, no? Na kinahanglan mag-ampo kita. Atong iampo nga naman. Eh kun di ta mag-ampo, unsa nato pagkakita sa gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi nga gusto tang mutan-aw sa Ginoo. Gusto tang makita siya sa ato ang mga ingnon ta tinguha, no? Maning ingon ko sa ato ang gili ato ang gitun-an nga mag-ampo kita alang sa espirituhanong panalangin, no? Amen, amen. O iampo ka na nato. Anong kinahanglan gina natong iampo nga? Iyaha man na, no? Kinahanglan gyud kay kung nag-ampo kita sa mga butang niining kalibutan ang atong gitinguha, labaw sa tanan, iampo nato ang mga langit ng mga butang nga atong gipangandoy nga maato, no? Kinahanglan gyud ka na kay ngano? Iya kining pagbuot, matod pa niya. Hallelujah. We have courage in God's presence because we are sure that He hears us if we ask Him for anything that is according to His will. Makasalig yung kita sa Dios nga naman. Kay siya ang nagsaad ana bisag unsay atong pangayoon kaniya nga naman.
Kani human siya sa Mateo City City, pangayo kamo kay kamo paghatagan. Amen. Eh, so kung di ta mangayo, kadawat ta tungod kay naatay pagtutok kaniya. Amen. Pero gikinanglan ginato ng pangayoon, kabuoton ginato nga ingnon ta desire. Kay kung wala tay desire, di ta kaampo. Amen. Mao na nga makasalig kita sa Dios kay bisag unsay gayud atong pangayoon kaniya, sumala sa iyang kabubuton. Dunggon gayud kita niya. Sa ato pa sumala sa iyang kabubuton, kabubuton niya mangayo kita, sudunggon gayud kita niya. Amen. Amen. Sumala na. Kinanglan iampo nato ang breakthrough nga atong gikinahanglan. Dili kay sama ni atong usa ka ingon ta usa ka byuda nga istorya na siya sa atong Biblia. Niatong usa ka byuda nga atong mabasa kana sa libro sa mga sa Lucas, gwa ko masayop no. Sa libro na siya sa Lucas. Ato nang mabasa sa Lucas, tan-aw nato kung diba, ato nang basahon kay aron nga di nato ni mamarder ang Biblia. Nganglan nga di ta masayop sa atong pagbasa. Amen. Ay kung diya sa atong pagbasa, no, masukway kita di po mahimuot ang Ginoo. So, arita sa Lucas, kapitulo 18. Tanaw na tuon sa giingon sa atong mga Biblia. Maablisan mo sa inyong mga Biblia diha. Kay aron sa dinyo makita, no, samtang nalangan pa ko diri, so napa mo'y time mag-abli sa inyong mga Biblia. Kung naan na mo sa inyong pagpangatulog, padung na mo sa magpangatulog, ay magpagtinapulan nga mo bangon. Ano man, kaayo naman anang tao nga naasay obedient sa Ginoo, no, naasay pagtuman. Kaya diya sa imong pagtuman, umubasa ka, imo gayong nang mahibawaan asa mang ginangdapitan, no. Og sa sunod na anak kay Timailhan, Lucas, kapitulo 18. So, ari kita. Unsay giingon niya sa usa ka byuda. Unsay giingon niya, niingon siya sa versikulo 1. Sige ko no, partner. Praise God. Ang byuda ug ang huwis. Mm-hmm. Unya, bisugin lang ni Jesus ang iyang mga tinunan sa usa ka sambingay. Mm. Parang tudluan sila sa pag-ampo kanunay. Kung dili, mawadaan sa paglaon. Mm. Eh, imagine, kano si Jesus kini nagtudlo, kinsa may gitudloan niya, ang iyang mga tinunan. Ang iyang mga tinunan, iyang gitudloan. So, kita kinsa man takaroon? Tinunan. So, mga tinunan sa tani Kristo, tungod kay siyang atong gisunod. Amen. Then Jesus told his disciples a parable to teach them that they should always pray. So, amen. Always pray. Sa ito pa di, yun ay kausara, no? Always pray and never become discouraged. No? Sa ito pa, di gayud ta mawad-an og paglaom. So, mag-ampo yun ta. Kinsa man iyang gisultian ang iyang mga tinunan. Dili ba, partner? Amen. O kamudya sa ito mga, sa ito ang ingnon ta, mga minahal nga mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namatin ng atong tulumanon ang kamaturan sa Biblia, no? So mao kini ang gusto sa Ginoo nga gitudlo sa iyang mga tinunan, mag-ampo gayud kanunay aron dili mawad-an sa paglaom. Istorya kini niya sa usa ka ingnon ta byuda nga nagsigi og balik-balik ngadto sa usa ka huwis. Og diha ni Ana, inyo nang mabasa sa versikulo 1 ngadto sa 8. Pwede na ninyong subayon kay ang atong oras mubo ra man, so di na nako subayon, no. Apan sa katapusan sa iyang ingnunta, pagsigi og balik-balik ngadto sa huwis, bisan tuod ang huwis nga dili siya may nadlukon sa Ginoo, natagbo gayud ang pangandoy sa usa ka byuda. Amen. Amen. Pinaagi sa kabubuton sa Dios. Hallelujah. So dini, bisag unsa di ay klase sa tao, sa diyang ang Dios may magalihok sa atong taliwala, wag yu imposible. Amen. Nangandoy ang usa ka byuda. Butong ang iyang pangandoy sa siging balik-balik ngadto niya sa dili magtotoo nga huwis,
gipasaylo siya. So, unsay na itabo. Aleluya. Sa iyang pagpakitabang ni ini, adlaw o gabi eh. Matod pa niya diri sa versikulo 7. No? Ninanato ni tagahan o inong tataas ng istorya. Apan, diya ni ini, ingon siya diri, maglangan babas sa pagtabang kanila. Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila o piliun niyang pagbuhat. O daliun niya ang pagbuhat nini. So ning siya, I tell you, he will judge in their favor and do it quickly. No? But will the Son of Man find faith on earth when he comes? Apan, makakaplag ba ka kuno sa pagtuong anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iyaon niyang pag-abot? No? Sambingay kini kaniniya, apan gipangutana usab niya kini, ug mahimong gipangutana kausab ni ining panahona. Amen. No? Matod pa niya, makakaplag ka ba kaha og pagtuo? Makablagan ba kuno sa anak sa tao? Kinsa maning anak sa tao si Jesus nga natao dinis kalibutan, no? Amen. Pinaagi pagkatao niya diya sa sabakan ni Birhen Maria. Matod pa niya diha. So dinhi sa kalibutan, sa iya unyang pag-abot, inigbalik niya sa ikaduhang higayon. Amen. Ang pangutana diha, makakaplag baka siya sa maong pagtuo, sama sa usa ka byuda, nga wagid niya lungi ang usa ka huwis, no? Amen. Sa pagbalik-balik ngadto kaniya, apan diri, pinaagi sa iyang pagbalik-balik, no? Nga nagpakiluoy gayud siya ngadto sa usa ka husgado, usama sa usa ka judge, nakita gayud nga ang ihang ipangayo nahatag. Amen. Amen. Ano man. Kay diha man kaniya ang pagtuo, nga di nganong man siya nilunga tungod kay nagtuo gayud siya nga ang Dios mulihok. Bisag unsa ka bangis ang tao, may panahon nga ang Dios mao gimulihok sa taliwala sa maong bangis nga tao. Ug iha tagayon niya ug unsa man ang angayan sa iyang isig katao. Amen. Mao kini nahitabo niya. So walay butang malisod sa Dios kung siya mo ay mulihok kanato, no? Dili siya makaingon kanato nga ingnon ta dili tungod kay ang panahon iya sa Dios. Amen. Timing nato sa Ginoo mao to nga nitubag na gayud ang husgado sa usa ka biuda. So, diri mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, nakita nato kung gitagaan siya sa iyahang espirituhanon nga panalangin, gitagbo ang gikinahanglan sa usa ka biuda. So, sa ato pa, ang makanunayon ikatulo, ang makanunayon imong pag-ampo, magdala gayud sa panalangin. Amen? Amen. Ang makanunayon, katong budi, gyud ka muhunong, no? Ang imong persistent nga pag-ampo, doon na gayoy bunga, no? Di gyud mamunga og mangga ang og santol, kundi ang bunga giniini suma sa gikaingon sa Ginoo nga kun mangayo kita bisag unsa sa iyang ngalan, ihatag diya niya kanato. 1:15 versikulo 16. No? So kining tanan nga iyang gisaad natuman sa kinabuhi sa biyuda, no? Ug diri mahimong sa atong pagkinabuhi, mahimong sa imong kahimtang na kay gusto pangayoon sa Ginoo, na kay gusto sa imong uga kay ka sa imong espirituhanon nga pagkinabuhi tungod kay daghan na kay ka gipangayo sa Ginoo, apan wala nimo tagae kin wala ka makadawat nini tungod kay wala kay makanunayon nga pag-ampo. Wala kay makanunayon nga pagpakigsandurot sa Ginoo, no? Wala kay makanunayon nga pakigbisog ni ining imong gitinguha o gipangandoy sa imong kinabuhi. Naghulat lang po ka kanus amahinog ang mangga. Mao nang wala sa kanilihok tungod kay ngano. Nagtuo ka nga ining mangayo, kawa na kay buhaton, no? Naagihapon kay sama sa ingnon tanong, di ka makapaturok sa usa ka tanong nga dili nimo buuan. Amen. Dili mabuhi ang usa ka tanong. Dili ka na manalingsing nga di nimo buuan. So gikinala nimong buuan
Butang ang fertilizer, laki-lakian, painitan, tagaan siya og ingnunta maayo nga ingnunta pisto nga diin sama sa tanong kunting init, dunay mabuhi sa ting init, dunay say mabuhi sa ting tugnaw, no? Amen. Mao kana ang ingnunta programa, no? Sa usa ka ingnunta mag-uuma na may baw sila sa mga mag-uuma. May balo sila unsay angay itanom sa tingtugnaw o unsa say maayong itanom sa ingnon tatiginit. So diri ang Dios itagaan niya og ingnon ta seryoso nga mga ingnon ta naghatag siya og seryoso nga mga saad aron usab sa atong kinabuhi ato sab na siyang seryosohon. Amen. Amen. Usay dunay mga butang nga dili nato makuha sa pag-ampura so naatay mga fasting, no. Usay moingon ang tao fasting, no. Mingon ka fasting, sayon bang buhato ng fasting? Usay alang niadtong wala pa makatilaw sa fasting, lisod gid na siya buhaton, no. Sama sa pagpuasa sa pagbuhat og sala, no. Sama sa masayon pa ang pagpuasa sa pagkaon usahay kaysa pagpuasa sa pagbuhat og sala. So dire ang pagpuasa alang sa imong breakthrough o alang sa imong espirituhano nga panalangin o sa bisan unsang butanga nga imong pangayoon sa Dios, no? Ikinahanglan na nimo og seryoso nga commitment, no? Seryoso nang a commitment. Kaya di ka makahimo ni ini, gawas kun wala diha nimo ang Espiritu sa Dios. Amen. So imo kining tagaan og pagtagad, pangayoon kini nimo sa Ginoo kung iyang kabubuton ang imong pagpuasa, no? Apil ni ang pagpuasa kay ni ini usahay natay mga butang nga dili dayo nato maangkon, no? Gusto kita og ingnunta dinalian, no? Apan usahay diha kita mapakyas. Ano man? Kaya gusto ba ang Ginoo nga seryoso ta sa butang atong pangayoon? Dili sa tanang panahon ng atong pangayoon sa Dios para kanang iyang ihatag ka nato. Kaya doon na say, ingnon ta, naa say, sayuran kung unsao na nimong imong gipasting o imong gipangayo. Amen. Nahibaw siya ni Ana, no? Matod pa diya sa libro sa Panultihon, Kapitulo 16, nga, amen, ang tao magplano, ang Diyos may matuman, di ba? Amen. Dato pa kung ang Diyos, kung ang tao magplano, siya gyapon ang matuman. So kinahanglan ang imong plano, musibo sa kabubuton sa Diyos. Mausa ni, kung magpasting, magpriya ang pasting ta, nanglan nga naakay pagtuman sa unsay naa, nga imong kasayuran may tungod ni ini. No? Diri atong makita, sa atong libro sa Marcos Kapitulo 9, no? Mga tinumduman nga si Jesus nakiglantugi sa iyang mga nakigistorya sa iyang mga pinunan, no? Og diha niini usa ka espiritu nga dautan nganing sakay sa bata o sa anak sa usa ka magtutudlo nga miduol kaniya. Apan ang usa ka o maong bata, wala gayon maayo sa bisan giyon sa nila og ingon tahingilin og pag-ampo ngadto sa usa ka bata, no, nga nasakit. Og kining maong sakita mo ning gitawag og kanang kung sa ato pang mga binisaya patol, no. So unsay giingon sa Ginoo ngadto sa iya mga tinun-an, kanang iya mga tinun-an nagingon nga Ginoo, nag-ampo man niya ani sa imong ngalan apan wala man siya maayo, no. So diri gitudloan sila sa Ginoo nga walay laing makapagawas niini gawas ang atong pagtuo, ang atong pag-ampo ug ang pagpuasa. Amen. So mahimong lisod kaayo sabto ng imong kahimtang o diya nagsigi kag ampo sa Ginoo wa kanya tubaga duna say gusto ipabuhat kanimo. O ni inyo nang mabasa usab sa Marcos Kapitulo 9 versikulo 14 ngadto sa versikulo 29. Pwede na ninyong liliyon ang inyong mga Biblia, tagaan tamog mga bersikulo, nga inyong kining liliyon, aron diya sa inyong kahimtang, inyong kining ikatandi, no?
Mahimong wala kay anak nga gipatol ubahin unsa nang sakitang naa sa imong anak, naa sa inyong kinabuhi, naa sa inyong kasing-kasing nga dili ninyo kana siya mawala sa inyong dugan, na ang inyong nagkalain-lain nga problema sa inyong panimalay, sa inyong panagtiayon, sa inyong mga anak, sa inyong mga kaigsuunan sa pagtuo, no? O na sa imong trabaho, no? Kining tanan na ilambigit kini sa ato ang gitun-an, mahimong imo kining atagan og inunta, i-relate nimo kini sa atong gitun-an. Amen. So na kay kombinasyon nga buhaton sa imong pag-ampo uban sa imong pagpuasa. No? Ang pag-ampo ang pagpuasa importante kaayo ni nganuman. Di lang kumingon ninyo nga manghambog ko pero tinuod gid kani nga mahitabo, nahitabo sa akong kinabuhi. Kay daghan kay ko mga kasinatian nga ang Dios ray nagpakasabot kanako, apan ako wala akong makasabot. Ang akong nasabtan gibuhat ko lang ang pag-ampo uban sa pagpuasa tungod sa kadaghan akong mga kasinatian. Amen. Og diya sa akong mga kasinatian, walay usa sa akong kasinatian, wala ko tagai sa Ginoo og tubag ining tanan. Amen. Kay ang tanan natong pangayoon sa Dios magnaana sa iyang kabubuton uban sad sa atong pagtuo, paglihok sama sa usa sa kung pananglit sa imong panimalay, gusto ka maglungag. O gusto ka mukaon, wa kay nilungag, unsaon ni mo pagkaon kung di ka maglungag, di ka magluto. Palit kang luto, daan sumawra gyapong trabaho amo, palit gyapong ka, di ba? Kung nakay luto nun, di ka magluto, unsaon ni mo pagkaon, nakay tunanan, kung estudyante ka, di ka magtuning ang kapasar, di ba? So kinalanaag yung kay buhaton, kombinisyon ning tanan. Sa tanan aspito sa atong kinabuhi, doon naging mga butang na kinanglan natong kombinasyon. Di ba? Unang imong balay, walay labi. Unsa may imong labihanan? Wala, di ba? Unsa ni mo pagkandado? Kaya wak may labihanan, wak may kandadoanan, di ba? So kinalan na adyo'y kombinasyon sa tanan natong gawi nining kinabuhi. Aben ang nindot lang diri ko ng kombinasyon nga imong gamiton alang sa imong sitwasyon, no? Adunay kailambigitan si Kristo ni anang tanan. Kay kun siya ang taliwala niining maong kombinasyon nga imong gibuhat o sa imong gibuhat nga sa imong sitwasyon o bin sa imong pag-ampo, now dili gyud kini mo balik sa Ginoo ang iyang pulong nga kawang kundi ipatuman niya kini sa imong kinabuhi. Amen. Kinanglan ato kining buhaton kay usay sa akong kinabuhi, doon ako'y fasting in 3 days, doon ako'y fasting in 1 week, no? Doon ako'y fasting, nakaagi ko fasting in 40 days. So kanang 40 days ayaw sa na ninyo ipanghambog 40 days imuhan nga tudluyan na ka di ka kuno naa kay kombinasyon buhaton nga nang imong fasting. Amen. Prayer and fasting. Kanang imong prayer and fasting do na jud kay kombinasyon nga buhaton, no. Pwede ninyong ipakapangutan na kanaon niya sa online. Pwede na ninyong isulat nako sa ako ang email address. Pwede na ninyong isulat sa ako ang messenger. Willing kay ko mo paambit ninyo ni ana. Gikinanglan ka na nato sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Wagi tao nga walay mubati o kalisod. Walay tao nga wala mubati o problema. Walay tao mubati o balatian. Walay tao nga wak mubati sa nagkalain-lain nga sitwasyon nga di hindi kita magpakasabot. Kanang tanan na agid na ipagabuhaton nga naman. Tungod kay kanang tanan natong mga kasinatian na ay naay kalabutan ana ang atong Ginoo. Amen. Si Kristo dunay kalabutan ni anang tanan. Dili kay kung naatay mga sitwasyon, naatay mga kasinatian, wala diya ang Ginoo. No? Aminaw ra na siya nato. Hallelujah. So dire sa atong pagkinabuhi ingon nga nangayo kita ni ining espirituhanon nga panalangin. Dili kini nato mapangayo kung dili ka kapuy sa imong kinabuhing Kristohanon. Dili ka makapangayo ani kung dili ka kapuy sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Kay kung wala kay pangandoy ni ini, no? Ingon ra ka sayon-sayonon ra nimo imong kinabuhi. Di jud ka mabuhi kung dili nimo na ingon ta, dili ka musuod. Mga di ka wala kay close relationship kani mangong
Espiritu sa Ginoo ni mohatag nato close relationship ngadto sa Dios. Amen. Siya may mo trabaho sa atong taliwala, no? Og diyan na ini atong makita pinaagi sa atong pagtuo kaniya. Diyan sa atong buhat. Kay natay buhaton. Sama ba nang mayong kamaluwas ko, no? Naluwas ko tungod sa pagtuo. Amen. Din ka ng pagtuo, naluwas ka. Pero doon na kay buhaton. You have to confess your sins, di ba? You have to repent. No? So kung di ka mo repent, asa man ang ato ang kaluwasan, di ba? Hmm? Kinala na mo ila kita. So mauna siya. Kombinasyon gyapo na, no? So, diri, faith, repentance, no, action nimo kombinasyon gyapo na. So, matawag gyapo na natong na i-kombinasyon. So, diri sa atong gisgutan karon no, kung imo ka nang buhaton sa imong kinabuhi, dunay pasting nga maglisod ka pagsugod. Inig masugda na na nimo. To 3 to pila na kaadlaw, di na ka maglisod. Hapit di na kaganahan mo undang, no? But ayaw pag fasting kung daot ang imong lawas, no? Kanang masakiton ba? Ayaw. Kung doon na kay gibati sa Ginoo, pangayo asa sa Ginoo ang kayuhan nimo. Amen? Amen? Praise the Lord. So, diri mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal na itong mga tigpaminawan, sa ato ang breakthrough, panalangin ng atong pangayoon or liabi, no? Apil na diha ang ato ang pagtuo. Pagtuo, kaya din nato madawat nga watay pagtuo. Amen? Sama sa, gingon sa Mateo, ask anything, ask and it shall be given unto you. Mateo 7. Masalang ninyo yung Mateo, Kapitulo 7, Versikulo 7, nga to sa 11. Ninyo na mabasa, no? Mateo 7, nga to sa Versikulo 11. Kapitulo 7 nga to sa 11. Pwede na ninyong basahon. Napangayo kamo kay kamo pagatagaan. Ask and you will receive. Seek and you will find. Knock the door and it will open to you. For everyone who asks will receive. And everyone who seeks will find. And the door will be open to those who knock. Ato pa. Unatay usa ka nato. Mangayo sa atong amahan. Kung gawas ko ang amahan salbahis, no? Sa tawhano natong mga ginikanan, gawas ko mga salbahis sila, tigi sila mo atag natong maayo. No? Pero kung ang ginikanan is maayo, no? Muhatag gina sila. Walay tatay nga muhatag nato og bitin kung mangayo kita og tinapay nga gigamhan sila sa balaang espiritu, no? Hi, Igsoon Sylvia. Hallelujah. Kumusta na atong bakasyon? Hallelujah. Siguro naara ka diya pa sa Pilipinas, no? Mayong pagmata, mayong pagpamati ning mayong pagmata. Mayong pagmata diya kay kabuntagon pa diha. Salamat sa Ginoo, no? So, salamat sa Ginoo. Naagi ka sa atong Facebook page. Palihog sa tag-share, Igsoon. Hallelujah. Salamat sa inyong pag-share. Salamat sa inyong suporta. Hallelujah, panalanginan mong tanan uban sa tibuok ninyong panimalay. Amen. Pangumusta lang media sa tibuok Davao. Inarabatay daghan diyan mga Bible study group. Amen. Amen. Salamat Amen. Sa Ginoo. Hallelujah. So, praise God. So, diri atong makita, balik ta sa atong tema. Salamat sa Ginoo kay nakita nato ito ato igsuon, no. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Walay amahan nga muhatag sa anak og bitin sa diyang mangayo siya og tinapay. Sumala sa gingon diri sa Biblia nga atong gibasa. Kung kamo mga daotan matod pa niya, mahibalo muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak. See? As bad as you are, kuno you know how to give good things to your children, how much more then will your Father in heaven give you good things for those who asked him? No? Labaw pa ko nung amahan nga to sa langit, muhatagayod siya sa mga maayong butang niya atong mangayo kaniya. Okay? So, ana, diha, sa atong pagtuo, sukdun sa Ginoo ang atong pagtuo, pero wala siya mingon nga, dakang imong pagtuo. No? Atong pagtuo, sama ragyod sa liso sa mustasa kadako. Kung sa mga kadako ng liso sa mustasa, abir ba? Tagaanta niya, basta kay naagitay pag, as long as naakay faith sa Ginoo.
Tagaan jud ka sa Dios. Amen. Diligay siya ma. Diligay siya magdumili kanimo sa imong pangandoy ug tingwa sa imong kasing-kasing. Now, diya sa imong ingnon ta sitwasyon nga diin anaa ka sa imong naka-align sa Ginoo ang imong gipangayo nga breakthrough, no? Kung naka-align gina, no, sa Ginoo, mahimong madawat dai nimo diha-diha, no? Diha-diha madawat nimo. Dunay epekto sa atong mapag-ampo nga dali ra, no? Amen. Praise God. Dunay say epekto sa atong pag-ampo nga kinahanglan pataog ingnon ta dunay pay mga butang atong buhaton. Kay ang Ginoo may mangayo ni ana. Dili kana nimo kabubuton nga matuman giday nang imong gusto, no? Dili ka maka-spend o di unsay tawag ani? Dili ka makapangayo nga diin gusto ka karon dayon imong madawat, no? Amen. Praise God. Ang ato lang giniani nga ma-align gyud ka nang imong gipangayo nga ma-align sad na sa kabubuton sa Dios. No? Gusto sa Ginoo nga naatay ato. Pero gusto sad niya nga kung unsay iyang gusto, dili ka nang atong gusto. See? Manay nga, we need God to give us new and better desires that are pleasing to Him. Amen. Kanang gusto niya ba nga, mahimuot sad siya. No? Manay nga, kung naatay confidence ni Ana, unsay atong pangayoon di siyang kabubuton, iya gitang tubagon. Amen ba? Amen. Pero kung dili gani tatubagon sa atong pag-ampo, katungod kay nalayo na sa iyang kabubuton. And then, tagaanta niya, ug mas labaw pa atong gipangayo. Ingon ana ang Ginoo. Amen. Kaya ngano, ingon magud siya sa Episode 3:20. Sa Ephesians 3:20. Hapit na sa tanahuman, no? Mahuman baka ni nato atong topic. Kidaghan, anyway, pwede man ni natong human, kabisag ingon ani lang ang mga butanga nga naghiskuta, tulo ka butang, tulo ka mga liabi, no? Pwede na ninyong gamiton sa atong espirituhan nga pagkinabuhi. Matod pa din sa Ephesians, chapter 3, verse 20. To Him, who by means, by His of His power, working in us is able to do so much more than we can ask. So much done, ha? We can ever ask for. Dabaw pa kuno sa atong mapangayo, atong, or even think of, ug atong mauna-unaan. Sa ato pa, labaw pa siya nga muhatag kun dili gani niya itugot kanang imong gipangayo niya nga espirituhanon nga panalangin duna say laing butang nga ihatag ni duna sad say ay nunta butang ihatag nimo nga kun sa imong hunahuna dili tumao ang imong gipangayo nga iyang gihatag that is more than sa iyang kabubuton na nga taga ang kanyag labaw pa sa imong mapangayo. Aron nga naman, nga malipay ka. Amen. Amen. Nga malipay ka, nga imo nang ikalipay. Kay kung di na ni mo, dili man tingali tamangayo sa Ginoo no nga, inunta, ihatag niya diri nato di tamalipay. Labaw pa kung nga nato ma-expect nga ihatag na niya nato, di ba? So, diri ato makita, gikinanglan nato og pailob. So, ikaw pat na no, ngalyabi. We have to patiently trust that God is working while we are waiting. No? Kinanglan na atay pailob. Sa dihang nagasalig kita sa Dios, kinanglan tagpailob. Nga siya may mutrabaho, samtang kita nagapaabot. Amen. Amen. Dapat siyang magpaabot, pero kita may magpaabot. Kaya siya may nangita nato, niya siya lang deitanan. No? So na sa tay buhaton, no? Usay masurpresa na lang ta kung unsay gyatag sa Ginoo kanato sa diyang magpaabot kita. Amen. Usay palita og yuta atong paliton usara ka 100 square meter ra. Pero di ay ang ihatag sa Ginoo nato 200 square meter di ba na nindot or 120 square meter. Dili ba na nindot, no? Usay masurprise kita. Pinaagi ka na sa atong pagpaabot kay nagasalig kita nga ang Diyos nagalihok sa atong taliwala samtang kita nagapailob sa pagpaabot kaniya. Amen. Amen.
So money, manang niingon siya diyan sa libro sa ay Hebreos kapitulo unsa ni 11 natutan-aon unsa giingon sa atong libro sa Hebreos kapitulo 11 bersikulo 6 matud pa niya, no one can please God without faith, for whoever comes to God must have faith that God exists and rewards those who seek Him. Walay makapahimot kuno sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Kayang muduol sa Dios, kinahanglan gayud mo tuo nga adunay Dios ug gantihan siya sa nga nangita kaniya. Amen. No? So diri atong makita unsa gayud ang Ginoo. Di nato ni ang Ginoo mapaspas, di nato maingon ang Ginoo paspasir guna Lord, no? Sige na Lord, paspasi na. No? Dili ingon ni ana kay ang Ginoo dunay timing. He has his own timing. Di nato na maurasan ang Ginoo. Lord, usa na lang gyud ka oras, Lord. Wa na Lord, mabagting na gyud Lord ug di gyud gani ko kabaska. Bayad Lord di ko kapil sa examen. Naguwat raman sang kadiya man kamulihok. No? So ayo ko gi na compromissory note gani ang yatag sa imo na nasubo ka kay nakautang ka. No? Ikinahanglan nimo imo gayon ang tantuhon unsay gi sugo sa Ginoo diha sa iyang mga pahimangno sa matag usa kanato. Amen. Amen. We cannot imitate God. Di nato siya kalang unya di sa nato siya malimitahan. No? Di nato siya malimitahan sa oras. Dili pareha nang ato man sige bantay ha pagtuon gyud. Karong oras sa usa na lang ka oras akong yatag nimo. Dili ingon ni ana, no? So we have to true faith and patience, we can inherit what He has promised. Amen? Kinanglan kung diya sa atong pagtuo, uban sa atong pailob, ato gayong madawat, unsay iyang gisaad. Amen? So, patanaw man, usa na lang yun ka-episode, kay murag apit na kita sa alas 12, ug doon naman tayo laing buluhaton. So, kinanglan nga maputol kita after niini. So, mapadayon kita sa sunod adlaw nga diin gataga na usab kita sa Dios sa tumaayong panglawas, no, kinabuhi. O kun diya sa imong nimutangan na akaniya ng imong gibati no nga pangandoy sa imong kasing-kasing, sumala sa imong nadungog sa mga pulong atong gisawaan, mahimong karon diya sa imong kahimtang imbitaha. Imbitaha si Jesus samtang siya nang imbitar sa matag usa kanato. Nga naa siya karon sa atong mga pultahan ug nagtuktok. Ug kung may makadungog sa iyang tingog mo, abli sa pultahan. Sa iyang pultahan mo, abli sa iyang kasing-kasing ug pasudlo nimo siya. Musulod gid siya diya sa imong panimalay, musulod siya sa imong dugan. Musaw siya uban kanimo niya nang tanan imong mga plano, niya nang imong desisyon, niya nang imong ginaunaan, unsa bakana, no? Imong balat, unsa nang imong gibati, no? Unsa nang naani mo karon? Unsang mga sitwasyon na nga naa ka gipahimutang? Nga di inahimutang ang imong kaugalingon. Naunaa nga ang Dios di nato makita, di siya mahikap. Pero sa diyang mo dawat kita niining yang imbitasyon nga ingon siya nagtindog ako sa pultahan. Ug nagtuktok ug kun may makadungog sa akong tingog mo abli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay, musaw siya uban, musaw ako ban kaniya mo kaon sa uban kanako. Di pa kaana sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 20. Busa nining orasa atong hatagan og pagtagad kay nakitay oras, no, mahimong sa inyong pagpamiya kamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Si Jesus nagpaantaw ragid kanato, siya nga niya sa atong taliwala karon, walay distansya sa atong mga nahimutangan. Mahimong asa kan dapita sa upat kasuok sa kalibutan nga namati nining orasa. Diya sa imong taliwala naa siya namati kanato. Ug kun ikumpisal nimo sa imong mga ngabil, ipahayag mo sa imong mga ngabil nga si Jesus mao ang Ginoo, ug sa kinasingkasing mo tukang ibanhaw siya sa Dios. Upuyo siya uban kanimo. Yes, Lord. Mukaon ka uban kaniya. Dili mahimo nga di kaniya buhion. Pinaagi sa iyang gahom, sa iyang espiritu,
nga musulod sa imong dughan. Nga naa kanimo, nga tagaan nimo siya, i-activate nimo kanang maong gahuma nga naa na kanimo daan. So kadpas na himo ning kalibutan. Usahay ang atong Ginoo, ato lang yunahuna nga wala diya sa atong kinabuhi. Tungod kay layo kay ta, wala ta makasabot sa iyang mga pulong. Apan ining orasa, sabta nga ang Ginoo, wala magpalayo kanato. Ni aras siya sa atong taliwala. Karon na naghisgot ta sa iyang ngalan, wag yun siya malayo sa ato ang taliwala. Ang iyang presensya na diri sa among dapit nga din kami nagpagamit ingon nga iyang mga bakanting panudlanan, ang iyang tigpamaba. Kung nausab kaninyong sa dapit nga din, asa kamong dapitan ni ining yuta ngayang gimugna sa langi, asa dapit nga din kamong gipahimutang, gipapuyo, nga malinawon, na may problema o wala inumdumi, ang Dios nagkupot kanatong tanan. Diya sa tuon niyang kamot sa iyang pagkamatarong. O kuras na aron dawato nimo ang imbitasyon. Ngayang gingon, nagtuktok ako sa pultan, nagtindog akong nagtuktok sa pultahan, o kung may makadungog sa akong tingog, muabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. O muka, musaw, uban ka niya, o mukaon siya, uban ka nako. Nining orasa, nag-ingon ang Diyos, gidungog ko kamo, sa takna akong gikahimutan, tabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mawakin niyang takna sa pagdawat sa kaluwi sa Diyos. Karun maong adlaw sa kaluwasan. Mag-ampo kita. Aleluya. Taas na nga itong mga kamot. Timaan nga mo, surrender kita kaniya, kay kung wala siya sa atong kinabuhi, wala kita'y mahimo. Amen? Juan, Kapitulo 15, versikulo 5. So mag-ampo ta. Yes, Hallelujah. Amahan nga naa ka sa langit, yes, sabat sa atong pag-ampo. Yes, Lord Jesus. Ani amidula ko kanimo, O Diyos. Ani amidula ko kanimo, O Diyos. Nga usa ka makasasala. Nga usa ka makasasala. Ginong Isus, Ginong Isus, pasaylo ako, pasaylo ako sa tanang kong mga sala, sa tanang kong mga sala nga nahimo, nga nahimo, batok kanimo, batok kanimo sa pulong, sa pulong, sa buhat, sa buhat, og sa nahuna. Og sa una. Ginong Isus, Ginong Isus, hugasi ako, hugasi ako sa imong hamili nga dugo, sa imong hamili nga dugo, nga imong giula, nga imong giula, ngadto sa cross sa Kalbaryo. Gikan sa akong pagkahimugso, gikan sa akong pagkahimugso, sa bakan sa akong inahan, hangtod nining panahon na. Og sumulod ka kanako, Ginong Isus. Gablihan ko ang akong kasing-kasing. Og ikaw na maghari diri kanako. Giila ko na ikaw akong Ginoo. Og nagato ako na ikaw magibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Sukad nining adlawa, Ginong Isus. Sukad nining adlawa, Ginong Isus. Sukad nining adlawa. Imo nagayud ako. Imo nagayud. Og tudloy ako. Tudloy ako. Sa pag-alagad kanimo. Sa pag-alagad kanimo. Sa tibuok kong kasing-kasing. Sa tibuok kong kalag. Kung kalag. Sa tibuok kong unahuna. Kung unahuna. Og kusog. Og kusog. Og magasimba. Og magasimba. Kanimo. Kanimo. Sa espiritu. Sa espiritu. Og sa kamatuoran. Sa kamatuoran. Salamat, Ginoong Isus. Salamat, Ginoong Isus. Sa imong mga pulong, sa imong mga pulong na akong nadungog. Akong nadungog. Huwag niini, Ginoong Isus. Huwag niini, Ginoong Isus. Pasalamatan ti ka. Pasalamatan. Kahit kung wala ka. Kahit kung wala ka. Wala ako karon. Wala ako karon. Salamat sa kapasayloan. Salamat sa kapasayloan. Sa akong mga sala. Sa akong mga sala. Huwag kining tanan. Huwag kining tanan. Akong gipangayo. Akong gipangayo. Huwag ipasalamatan. Pasalamat. Sa ngalan sa imong bugtong anak, kamong Ginoong Isus, Amahan. Sa ngalan sa Amahan, anak, Espiritu Santo, amin, amin, amin. O kay midawat ka nga si Isus maong atong Ginoong manluluwas, ang Biblia tataw nga nagaingon, alang ni adtong midawat o miila ka niya, nahimo ng mga anak sa Dios. Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Sumingon ako kanimo, sumala sa atong gibasa sa Juan Kapitulo 1, versikulo 12, nga nahimo na kitang mga anak sa Dios, welcome to the family of God. Gikan sa nangingapin niyang grasya, kitang tanan, giyatagan niya sa walay puwas nga panalangin. Amen. Sa atong mabasa ka nasad, sa atong versikulo 16, sa libro sa Juan, Kapitulo 1. O sa mga kaigsuunan, mga kaigalaan, ay magkalimot sa padayon, sa pagpamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia.
karon atong ihatag ang tanang dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig. Pagpasalamat sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo. Ang Dios nga tinugdan sa paglaom magpuno unta kanatong tanan sa kalitumang kalipay ug pakigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya aron makapadayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga niana sa atong mga kasing-kasing. Amen. Amen. O sa niini, mga kaigsuunan, hinaot nga ang Dios nga tinugdan sa kalinaw, mag-uban ka ninyong tanan, ug ang iyang kaalam, kay balo, panabot, nga langit nun, maana ka na tong tanan, nga makapadayong kita sa pag-alagad ka niya, pagpangandoy, may tungod sa espirituhanon, nga panalangin, uban sa iyang pagkamahinatagon o pagkamaluluyon, mag-uban ka na to, karunog hangtod sa kahangturan, sa ngalan ni Jesucristo, tungod alang sa kaymayaan, sa Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Amen. So akong ihatag ang panahon sa akong kapartner, aron siya sad ang mana, ang sana mo tapos. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa ginoong buhay sa mga Diyos. Mga kisuna, natapos sa sabang atong panahon, dinining atong tulunganon ang kamatuhuran sa Biblia. Mga kisuna, dagang kayong salamat sa inyong pagpaminaw kung naguna kami yung mga pangutana o mga kadaugan na himo inyo kining ipadala o makasulat kamo sa ating email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger pangitaan lang ang Beatrice Canopy. Mga kaigsunan, mga kagalaan, mga minahal na among katawan sa Diyos, kini ang inyong ubos ng alagad Roger Canopy uban sa akong kapikas Betty Canopy. Malipayong manamilit na usab kaninyo ang grasya o ang kalinaw sa Diyos sa ngalan ni Jesucristo, maana at kanina. O kaniyang may gahom sa pagpugong kaninyo, arong dili kamo mapukan o makatugyan kaninyo, na putli o malipayong nga to sa bugtong Diyos na atong nga luluwas, pinaagi kang Jesucristo na atong Ginoo, ang kalangdon gahom o autoridad, sukad pa kaniyan to, karun o kanto sa amin, og amin, og amin. Hallelujah. Dalay gunang Diyos sa walay katapusan. So hangtod sa sunod, ay sa magkalimot. Aduna tayo everyday Bible study group. Buot mo makatun usab may tungod sa kasulatan. Anak kita karon sa libro sa mga Salmo Kapitulo 5. Amen? Gusto mo makatun sa pulong sa Ginoo? Open kayo ang ato ang Facebook Live. Matag-adlaw ka na. Alas 6. Hallelujah sa ingnon ta sa Pilipinas no alas 6 sa kagabion og diri sa ato ang naimutangan alas 3 sa kadlawon no sa Amerika alas 3 kadlawon og sa tibok ay ingnon ta Europa naa sa kagabion usab. Amen? Amen. So diri og kaudtohon salamat sa Ginoo og sa Middle East. Kung saan mo kalimot, pwede na ninyong i-google unsang orasa na sa inyong dapit ang Everyday Bible Study Group. Matag-adlaw ka na alas 6 sa kabuntagon. Pwede ra mo tanaw sa live. Naana sa atong Facebook Live. Tanawa lang ninyo sa inyong mga gadget sa live. No? Makita ninyo Everyday Bible Study Group. Join lang mo diha. Makapamati mo sa atong pagkat-on sa Biblia. Kung natay mga pastor nga gi-assign sa Ginoo diyan dapita nga dinihugan sa Dios, sila usab ang makapasabot kay dili kita, dili ato ang tanang adlaw aron sa atong pagsibya sa maayong balita. Busa andam kami sa pag-abi-abi kaninyong tanan nga dunay kasibot sa pagpamati sa pulong sa Dios. Amen. Amen. Hangtod sa sunod ay windi, salamat sa Ginoo bisag karon pa ko kita sa imongan apan salamat sa Ginoo na akamong tanan sa among mga pag-ampo. Higyon mo mga wala sa atong panumduman. Amen. Kaya ang Dios na igugma kanatong tanan. Daghang kayong salamat og we love you all. God bless us all. Hangtod sa sunod, bye-bye. Ayaw sa magkalimot sa pag-share nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kaysa inyong pag-share, sa marasab na kamo ang nagpangatkat sa kabungturan aron sa pagsibya sa maayong balita. Amen. Hallelujah. Shalom. Bye.